So on. Praise the Lord. So kinsa man ay si Maria. No? Makita nato, praise God, hallelujah, usa siya ka higala sa igsoon, praise God, hallelujah, o higala sa Ginoo. No? Gikan sa kang Lazaro, si Marta o si Maria, mo'y mga higala. Praise God, hallelujah sa Dios. Nga kanunay ang Ginoo nagaadto didto tungod kay iyang best friend kaayo igsoon si Lazaro, praise the Lord. Ang gihimo ni Maria katong tung alabaster igsoon, praise God, nga iyang gibuak diha sa tilan sa Ginoo. Sa kato ingon pangpulong sa Dios, it is costly, no? Mahalon kaayo katong pahumot. Gani kasagaran nga katong mga pahumot gigamit lamang nila kini sa panahon nga kung ang usa ka taong patay, no? Ilaning liguon, human nga liguon ang taong patay, bubuan nila kining pahumot aron nga humot kaayo, mao ni ang ilang ginagamit. Gani katong isa ka botelya igsoon, praise God, nga kini gibuak ni Maria diha sa tilan sa Dios. Usa ka mahalon kaayo, no? Praise God, hallelujah. 300 ingon pa igsoon, praise God, sa pulong sa Dios. Dinari, no? 300 igsoon, praise God, ka donaryo. Ni ato, praise God, hallelujah, nga pahumot, kung ang sweldo sa tao karon pila may kanang kining standard igsoon minimum sa sweldo sa tao 330 o sa ba? Basta sobra 300 igsoon, no? Ang regular nga sweldo sa tao. Kung pila ka bulan ang iyang kanang sweldo makaigsoon o monthly siya nga sweldohan, sa tupad dako kaayo ang iyang sweldo. Pero kining kantidad sa pahumot, praise God, hallelujah, nga kinigibuak ni Maria diha sa tilan sa Dios, ang kantidad niini, praise God, sa presyo nga ikatandig soon karong panahon na, praise God, ang kantidad igsoon panalitan nagtrabaho ka tibuok tuig, dili bulan, mo ingon pa sa Biblia, praise God, ang kantidad, praise God, ni adtong pahumot nga gibuka ni Maria diha sa tilan sa Dios, mo nay kantidad igsoon, praise God, mo usab ka na ang imong sweldo sa tibuok tuig. Hallelujah, mo nay kantidad igsoon sa kanang pahumot nga gibuak ni Maria. Mo gani nga ingon si Judas Iscariote, tungod kay si Judas Iscariote diha sa tanan nga mga disciples, siya usa ka treasurer. Nagpasabot nga ang tanan nga mga kwarta nga mangagi diha kanila magdigtoy mupundo diha kang Judas Iscariote. Ganingon pa niya nga nganong imo maning gibuak gani kung imo kining ibaligya unya ihatag diha sa kabos. Nagpasabot nga ang mga kabos mabulahan tungod ni adtong pahumot, praise God, hallelujah, nga iyang gibuak diha sa tilan sa Dios. Gani kung atong masayron ug mahibaluan nga sa diha nga kini gibuak ni Maria diha sa tilan sa Ginoo, ang tibuok panimalay, praise God, perting humuta. Ang tibok panimalay makaigsuunan, hallelujah, humot kaayo. Gani ang mga silingan nakahumot. Dili man ingon nga nakapanimaho kay kung may sugot nga panimaho, baho gyud. Nakapanihimot, no? Humot kaayo. Praise God nga kining pahumot nga gibuka diha sa tilan sa Ginoo, perti gyud humuta. Hallelujah, og napuno ang tibok panimalay, praise God, hallelujah, sa kahumot ni adtong gibuak ni Maria diha sa tilan sa Dios. Now, so unsa man na kining, praise God, hallelujah, nga mga butang alang kanato spiritual. Diha sa atong kinabuhi, regular na alang sa tuwa nga maningkamot ta, praise God, matag adlaw mo trabaho o ka mo negosyo aron kita makakwarta, aron kita makakaon, aron kita makaigsunan, do na kay savings o do na kay bahandi nga imo nabatunan, praise God, diha sa imong kaugaling.
Pero kung atong sayron og ilon pag-ayo, praise God, hallelujah, nga ang tanan nga mga butang gipiyal kini sa Dios diha kanato, apan dunay gipangayo sa Dios, praise God, kanato, nga kinahanglan usab nga hinuktugan o pamalandungan diha sa mga tao, nga dili lamang puro igsoon trabaho, dili lamang puro makaigsuonan negosyo, kundi dili tagaan usab nimog panahon ang Dios diha sa imong kinabuhi. Mo gani nga, praise God, gitagaan sa Dios, hallelujah, ang tao og unom kadlaw, nga dili disturbuhon ang tao, nga mutrabaho siya, mutingwa siya, praise God, sa pagtrabaho, o ka magpalambo sa mga butang, o ka sa negosyo, aron kini makakwarta, aron nga makakaon, hallelujah, siya, uban siyang pamilya, praise God, o pag-abot sa ikapito ka adlaw, mo ningon pa sa Biblia, kinahanglan usab, mo na usab kini ang adlaw sa Ginoo. Usa lang kaadlaw gipangayo sa Dios, unom kaadlaw praise God ang tao mo trabaho, unom kaadlaw makaigsunan praise God ang tao mangitag pamaagi aron siya makakaon. Usa lamang kaadlaw gipangayo sa Dios. Gani ang tao ingon pa nila praise God, kulang pa gyud ang unom kaadlaw. Mo trabaho pa ko sa ikapito kaadlaw aron nga makasibing ko sa akong kwarta aron nga aduna ko'y paliton, aduna ko'y pagahimuon, o aduna ko'y ihatag diya sa buluhaton sa Ginoo. Gani kung atong sayron og ilon pag-ayo. Hallelujah. Ang Dios siya mo'y tinugdan sa tanan nga mga butang og siya mo'y nahibalo igsuon diha sa imong kinabuhi. Gani kung atong isipon og ilon pag-ayo, praise God, hallelujah. Kung itugyan lamang nimo sa Dios ang tanan, ang Dios magahimog mga pamaagi. Nga gani kung atong sayron, gipakaon gani sa Dios ang mga kalanggaman nga wala nagtrabaho. Gipalanginan gani sa Dios ang mga tao makaigsuunan, nga gani katong mga tao nga kanunay nga nagahangyo diya sa Dios, pakitang mga taong tinawag o pinili sa Ginoo. Nga nagpasabot, tagaan na itong panahon, higayon igsoon ang Dios, nga ato siyang alagaron, ato siyang simbahon, ato siyang pagadaygon makaigsunan sa tibok natong kinabuhi. Kaysa diha nga ikaw mga laga diha sa Dios, sa diha nga ikaw igsoon mo hatag sa pinaka-the best nga mga butang, mga pagsakripisyo diha sa Ginoo, mao kini ang mga humot kayo at ubangan sa Dios. Hallelujah. Dili bahandi, dili credential, dili mga talento igsoon nga imong nakatunan o nadawat dining kalibutana, apan ang pinagkahumot nga butang. Hallelujah. Diha tubangan sa Dios, mao ang makaigsuonan ang atong mga pagpangalagad o ang atong mga pagsimba diha sa Ginoo. Gitagaan na taghigayon sa Ginoo. Hallelujah. Sige, trabaho. Negosyo nilang unom kaadlaw. Apan ang usa kaadlaw ihatag sa Dios. Pero usahay ato pang kawatan. Ato siyang kuhaon igsuon. Hallelujah. Atong kuhaan makaigsuonan kining mga butang. Gani kung atong sayron og hibaluan nato pag-ayo. Nga sa atong kinabuhi sa diha nga ikaw nahimugso nining kalibutana, ang Dios nagpili diha kanimo. Ang Dios nagtawag diha mo nga sa kanunay, praise God, hallelujah, bisan man ikaw sa kataong makasala, ikaw sa kataong dautan, atubangan sa Ginoo, apan gitawag o gipili ka sa Ginoo makaigsunan nga mo ni usa ka rason, hallelujah, nga kanunay kang namalandong diya sa Ginoo sa tanan niyang mga kaayo, praise God, diya sa imong kinabuhi. O gani kanunay kita nga nagapasalamat, kanunay kita nga nagadaig makaigsunan kay dunay Dios nga mo'y nagmahal o nagpangga diya sa atong kinabuhi o mo'y naghatag sa atong mga pagkinahanglan matag adlaw. Gani dili kita mag-uul diha sa atong kaugalingon. Ang Galatians chapter 2 verse 20 ngingon, I am crucified with Christ. Nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me, and the life which I know live in the flesh, I live by faith of the Son of God, who loveth me and give Himself for me. Nga nagpasabot diya sa atong kaugalingon,
nga sa diha sa atong kinabuhi makaigsunan nga kung kaniadto ikaw o sa kataong suwail, mga taong dili maayo, mga taong sinalikway, kaya ang pinaka-importante yung butang at ubangan sa Dios kato lamang mga Hudiyo. Way labot ang mga hintil. Kaya ang mga hintil makaigsunan dautan, mga hintil igsoon, praise God, hallelujah. Mga mumhu lamang o ka ang mga hintil, praise God, daw sama sa usa ka trapo. Praise God, it is a filthy rags igsoon, usa ka mahugaw nga trapo at ubangan sa Dios. Pero tungod wa man gidawat, praise God, hallelujah, sa mga Hudiyo ang atong Ginoo, gibalhin sa Dios ang kaluwasan para sa mga hintil. Nga nagpasabot, doon na na'y kagawasan, doon na na'y panahon, hallelujah, ang mga hintil. Praise God, hallelujah, sa kaluwasan o ka. Praise God, doon na na'y panahon. Praise God, ang mga hintil nga kini. Praise God, luwason o tagaag panahon. Praise God, hallelujah, doon na na'y higayon ang mga hintil makaigsunan nga lakip sa mga pinasahi o mga pinili, praise God, sa Dios ni ining kalibutan. Muna ingon pa ang Galatians chapter 2 verse 20, I am crucified with Christ. Gilansang ako uban kang Kristo. Nga sa panahon, hallelujah, nga ikaw o sa kataong dili maayo at ubangan sa Dios, nga kung gidawat nimo ang Dios ni ining adlaw makaigsunan ang atong mga dautan nga mga binuhatan, ang dautan natong igsoon nga mga dili mga maayong buhat at ubangan sa Ginoo, gilansang kini uban kang Kristo dito igsoon sa cross, ug ang nagapuyo kanato dili kita kundi ang nagadominar niini mao na ang atong Ginoo makaigsunan nga nagpasabot, hallelujah, kita, maningkamot kita diya sa itong kinabuhi. Kaya kita mo na ingon pa sa Biblia, you are a chosen generation and a royal priesthood. Mga taong pinili, mga taong gipanagtawag, mga taong makaigsuon, pinasahi, tubangan diha sa Ginoo. Nagpasabot, espesyal ka nga tao. Pinasahi kaigsuon nga tao. Hallelujah. Dili para ikaw sa mga hayop, dili pares ikaw sa mga kalanggaman o mga kaisdaan, nining kalibutan, kundi espesyal ka tubangan sa Dios, praise God, nga nagpasabot, ikaw mo'y gipangita sa Dios. Ikaw makaigsunon mo'y gitawag o gipili sa Ginoo nining kalibutan. Nga nagpasabot, praise God, nga kung ikaw o sa katao, imong gidawat, gipili ang Dios, ngay mong bugtong manuluwas nining panahon na karon. Nagpasabot, praise God, inasahi ka nga tao o gilahi ka sa Ginoo. Kaya sa Biblia, kung atong mabasa, hallelujah, dunay mga taong daw sama sa usa ka karnero, praise God, gilahi kini sa Dios, ang mga karnero kini dinhi sa tuo, samantalang ang mga tao nga daw sama sa kanding, gipalahi sa Dios og naa kini sa wala. Unsa may rason? Kaya ang mga karnero, mga taong butan, praise God, gipalahi kini sa Dios nga na kini sa tuo, samantalang ang mga kaliwat o ka ang mga pagbati o ka ang mga gihimo, mga buluhaton sa mga tao nga daw sama sa kanding makaigsunan, gilahi kini sa Dios diha sa wala. Unsa may rason ni ana? Kaya ang mga karnero mapailubon. Ang mga karnero makaigsunan, praise God, bisan sa nimo, nga bisan kung ihawon nimo na siya, makita mo na siya igsunan, di muhilak na lang. Bisan sakit kaayo, na tulisukon siya, sudyaan siya, muhilak na lang tao. Pero ang kanding, wa pa ka nakatingog, gisungag na ka. Tungod igsuon sa iyang pagkamapahitason o sa iyang dautan at ubangan. So nagpasabot, gilahi sa Dios ang mga karnero o mga kanding. Tungod kay ang mga kanding, mga taong hambugero, mga taong mapahitason,
mga kandino, mga taong mapahitason, mga tao igsoon nga dili maayo, samantalang mga karnero, mga taong mga butang. Mao kini ang mga taong gipili sa Dios nga nagahimo og mga maayong butang at tubangan sa Dios. Hallelujah. Many people want to smell the fragrance of Christ in us. But if you are not broken, the fragrance once emanate and the world smell. Kung Biblia, so ang kinabuhi sa tao day makaigsuunan, nagkinahanglan ang Dios sa mga broken heart and broken spirit. Katong mga buak o kasing-kasing, mga dugmok o kasing-kasing, o katong mga dugmok nga mga espiritu, o katong mga manilsulon nga mga espiritu, o manilsulon igsoon nga mga kasing-kasing, mao na gipangita sa Ginoo. Kaysa diha ang taong, praise God, hallelujah, dili mahinulsulon at ubangan sa Dios. Nagpasabot kana sila mga taong dili maayo o wala kitagaag panahon igsoon sa Ginoo ining panahon na karon. Ngano man, unsa may rason ni ana? Katong taong mahinulsulon humot kayo atubangan sa Dios. Pero katong mga tao igsoon nga dili mahinulsulon, dili humot kun dili baho. Nga nagpasabot sticky ba kanang perti yung baho kanang tawag kanang pilit-pilit. No, unsa pa din man kaigsuunan nga mga butang. Dili humot kun dili baho atubangan sa Ginoo. Mga taong sama sa trapo, mga taong dili maayo atubangan sa Dios, nga nagpasabot ba nga ang ilang kinabuhi na stagnant o kahang ilang pagpangalagad sa Dios na stagnant ba? Kung sa kahoy ba, wala ni tubo, wala ni lambo ang ilang kinabuhi. Unsa may rason ni ana? Praise God. The sticky spirit, pride, carnality, greed, rebellion, immorality, gossip, jealousy, or the old man, or kining carnal igsoon nga mga butang, or gitawta igsoon nga mga filthy, mga hugaw igsoon nga mga trapo. Praise God, atubangan sa Dios. Mga baho kaayo dili maayong simuton o dili maayo makaigsuunan nga tan-aw diha sa mga tao. Kining mga tao igsoon nga dili mahinulsulon. Pero katong mga tao igsoon nga kanunay, praise God nga mahinulsulon at ubangan sa Dios. Kung imong basahon igsoon ang Biblia in the book of Psalms chapter 51 verse 17. Nag-ingon ang pulong sa Dios, the sacrifice of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. O God, that will not despise. So, praise God, muningon pa sa Ginoo, katong mga taong adunay mga pagsakripisyo, adunay mga paghalad at tubangan sa Dios, mga taong mga broken spirit and broken heart. No, katong mga dugmok igsoon nga mga kasing-kasing, maynulsolon nga mga kasing, mao ni ang gipangita sa Ginoo makaigsuonan, kaysa diha nga atong gidawat, gipili ang Dios. Praise God nato sa tibok natong kinabuhi makaigsuunan mo na pa sa Biblia in 2 Corinthians 5 verse 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Nga nagpasabot sa diago ikaw, imong gidawat ang Ginoo makaigsuunan, ang karaan natong pagkatao, ang karaan natong kinaya, ang atong hiwi nga mga binuhatan o unsang kinaya nga dili maayo kaniadto makaigsuunan, ingon pang Biblia kaniadto ra to, praise God, tungod kay ikaw wala ka na bag-o diha sa imong kinabuhi, pero sa diha nga imong gidawat ang atong Ginoo. Muningon pa sa Biblia, praise God, all things are passed away. Ang mga karaan nga mga butang nangagi na, behold, all things are become new. Karong panahon na, praise God, mga bag-o na kitang binuhat at ubangan sa Dios.
nagpasabot, hallelujah, dili man tao sa kataong perpekto. Dili man tao sa katao makaigsunan nga matarong, praise God, atubang, o dili man ta ka ng perpekto nga tao atubangan sa Dios, pero kanunay kitang naningkamot, kanunay kita igsuon nga nagahinulsol sa atubang kalapasan, praise God, adlaw og sa gabi na malandong kita sa pulong sa Ginoo, o kanunay kita makaigsunan nagahinulsol sa atong mga kalapasan. Pero kung imong basahon, hallelujah, praise God, ang pulong sa Dios in the book of Luke chapter 18, verse 10 to 13, makaigsunan, duha ka tao nga naa didto sa templo sa Dios. The Pharisees and the publican. Ang katong mga taong parasiyo o katong taong maniningil og buwis. Ang parisiyo makaigsunan, praise God, ni sulod dito sa balay o sa templo sa Ginoo nga nagahimo sa mga pagdaay kung mga pagsimba diha sa Dios. Ang parisiyo, kung imong masayrong mailhanig soon, nagpauna. Dikto atubangan, praise God, hallelujah, sa templo. Samantalang kining publishan igsoon o kining maniningil sa buwis, tuwa dikto sa likod kayo. Panahon sa ilang mga pagdaig, nagdaig ang parisiyo o nagdaig usabi soon ang publishan. Panahon sa ilang mga pag-ampo, nag-ampo, praise God, ang parisiyo, nag-ampo usab, praise God, ang publishan o katong maniningil sa buwis. Pero ang pag-ampo sa mga parisi mo ingon pa niya, Ginoo, nagahatag kog tithes diha kanimo. Ginoo, nagatabang ko, praise God, diha sa buluhaton, praise God, diha kanimo. Mga maayong butang iyang gibungat, praise God, diha sa Ginoo. Ginoo, nagpagamatarog ko diha sa imong katubangan. Praise God, nagaimog kog daghan nga mga butang diha sa imong kinabuhi. Gani og sa iyang mga pag-ampo ingon pa niya, dili ko parehas o sa kataong maniningil sa buwis nga nasa likod. Ngayon pa niya, katong maniningil sa buwis, tikasan, dautan, dili maayo nga tao. Praise God, kanunay nga nagapangawat. Nagapangawat, praise God, tubangan diha sa mga tao, Ginoo. Samantalang katong maniningil sa buwis, tinuod siya o sa kataong kung unsay gibungat, praise God, sa parisiyo, tinuod to. Dili man gid ikalaling, dili man gid ikalilong igsoon, praise God, hallelujah. Dautan man gid siya nga tao. Pero ang iyang gihimo niya, iningon pa siya, Ginoo, bisan man ako sa kataong maniningil sa buwis. Bisan man ako sa kataong kawatan. Bisan man ako sa kataong dautan at ubangan diha kanimo. Gani kung imong basahon ang Biblia, iyang ginapukpuk ang iyang dughan igsoon. Praise God, nagbasol siya siyang gihimo. Naginulsol siya siyang kinabuhi makaigsunan tungod sa mga butang ngayang gihimo diha sa mga tao. Praise God, og diha sa panahon sa iyang mga pag-ampo, aduna sa iyang mga paginulsol. Praise God, nagpasabot ingon pang Biblia, gibati niya, praise God, diha siyang kinabuhi as a broken spirit and a broken heart. Grabe kayo ang iyang pagbasol. Grabe kayo ang iyang mga paginulsol diha siyang kagalingon. Moneo sa karason nga nagpaubos si siyang kagalingon. Niduko ang iyang ulo nga ningon, Ginoo, usako kataong makasala at ubangan diha kanimo. Pero unsa maingon sa Ginoo, kinsa may gipasaylo sa Dios kanila. Ang parisiyo o ang maniningil sa buwis. Ang parisiyo, praise God, tinuon nagasimba. Nagahatag og tithes, nagahatag soon, praise God, diha sa buluhaton, matinud-anon diha sa Ginoo, pero pinaagi diha siyang mga pulong. Hallelujah. Wa say spirit o wa say broken spirit igsoon, wa say spirito igsoon sa pagkamaynulsolon. Iyang gitumbok ang usa ka taong dautan at ubangan, praise God, gitumbok niya ang tao igsoon nga makasala dito sa likod, nga nagpasabot, praise God, hallelujah, kung atong hunaon,
sa gagmay og nga daotan og sa dagko nga daotan, kung i-compare nimo na igsoon, daotan lamang atubangan sa Ginoo. Nga nagpasabot, ikaw ug ako, kitang tanan makaigsunan nga mga tao, bisan pa man tong mga taong evangelist, bisan pa man tong mga taong mga reverend, o ka mga sagrado igsoon nga mga tao, atubangan sa Dios, o sa kita ka mga tao igsoon, trapo lamang atubangan sa Ginoo. Di ta perpekto nga tao nga maingon ta, praise God, ako na gud ni. Usa ko ka taong ginihogan sa Ginoo, maayo na diha kaniya, pero di atubangan sa Dios, pantay kita makaigsunan. Walay taong, praise God, nga mga profesional. Walay taong igsoon nga ultimo atubangan sa Dios. Kung ikaw sa kataong, praise God, magkasala atubangan sa Ginoo. Dino sa kataong ginihogan sa Ginoo. Pero atubangan sa Dios, pantay tang tanan makaigsunan. Nga nagpasabot, hallelujah, kung ikaw sa kataong garbuso kayo, tao makaigsunan nga nagapakaroon inon, diya sa imong kinabuhi, mo ningon pa sa Biblia, praise God, dili humot ang nakitaan o nasimot diha sa Ginoo diha kanimo kundili ang kabaho sa imong kinaya, ang kabaho makaigsunan sa imong pagbate, ang kabaho makaigsunan sa mga butang nga gitaguan sulod sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Praise God. Ingong pang dinay, praise God, minsan mali ang priority natin. Praise God, conscious tayo sa panglabas. Palinis-linis, pa-beauty-beauty, pahuli-huli, paputi-puti ng damit. Pero, praise God, ang ugali, ang puso natin ay bulok, mabaho pa rin tayo atubangan sa Diyos. Dili lamang sa panlabas, kundi ligsoon dito sa pinakasulod mo'y gipangita sa Ginoo. Muna kung imong sayron ag hibaluan pag-ayo, nga si Maria makaigsuunan usa ka prostitute atubangan sa Dios. Ngayon pa niya, kinsay walay sala, mo'y una nga mubato diha kaniya. Og diha nang lakaw ang mga tao. Kay tinuod prostitute igsoon si Maria. Tinuod bigaon kayo si Maria igsoon. Pero, hallelujah, sa panahon, praise God, ngayang gibuka ang spikenard igsoon o katong alabaster igsoon o katong buti sa pahumot atubangan sa Dios. Gitugutan siya sa Ginoo. Kaya nga naman, wala kinigihimo sa mga apostoles. Wala kinigihimo sa daghan nga mga tao. Apan katong taong makasala, katong tao igsoon nga bigaon, katong babae nga dili at maayo atubangan sa Dios, iya kining gibuka, praise God, pinakosligson, pinakamahalon kayo nga mga butang, apan gibuka kininiya atubangan sa Ginoo, kay kini mo'y usa nga ipakita diya sa Dios nga bisan mahal kini, apan pinaagi sa pagpaubos niya siyang kagalingon, uban siyang kinabuhi makaigsoon. Iya kining gihimo para diha sa Ginoo ug dili para sa tao. Busa nigtak na karon, hallelujah, kita nga mga tao, igsoon, praise God, diha sa balay sa Dios, wala, praise God, hallelujah, wala gitagaag priority sa Dios katong mga daghan nga mga tao. Pero nat ang katong karnero igsoon nga nawala. Gibiyaan sa Dios ang 99 ka mga karnero. Gimangita niya ang usa ka karnero. Nganong gibiyaan man niya? Ang rason ba tungod kay naa sila sa turil, safety na kaayo, samantalang ang usa ni kalagyo. Pero kung atong gunonaon, katong 99 bisan naa sa turil, praise God, hallelujah. Katong 99 igsoon ka mga karnero, ang ilang pagbatig soon, dili sila may nusulon sa ilang kasing-kasing. Samantalang bisan man kining usa ka tao nga nikilagyo, ni palayo, praise God, hallelujah. Gipangita, praise God sa Dios, kay nga naman, tungod kay gibati kining usa ka karnero, nga sa panahon nga siya makaigsunan, praise God, nagkasala at ubangan sa
Diyos, hallelujah, gibatin niya ang broken spirit and broken heart, makaigsunan. Luyo siyang kapakiyasan, luyo makaigsunan siyang mga problema, ang iyang mga mangabil, o kang iyang mga panguna. Kanunay kini nga nagatawag, kanunay kini makaigsunan nga nagaimo, o nagaypasaylo at tubangan sa Dios, hallelujah, nga nagpasabot tiniktak na karon ang gipangita sa Dios. Dili ka to mga taong garbuso, dili ka to mga tao makaigsunan nga walay mga pagtagad, diya silang kinabuhi. Apa nagipangita sa Dios katong mga taong, hallelujah, nga nagapukpok diya silang dughan, mga taong adunay paginulsol, mga taong nga nagapangita sa Ginoo, mga taong makaigsunan nga panahon diya siyang kinabuhi, nga gibatin niya igsoon niya siya usa ka taong makasala, usa ka taong samaron, usa ka taong dili maayo at tubangan sa Dios, nagkinahanglan siya diya sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hosea chapter 10 verse 12, break up the fallow ground. Praise God, dugmuki ang wala ni mo na tamni nga yuta, unsa may gisgutan ni ani, mao ang atong kasing-kasing. Tugod kay ang pagkagarbuso mo'y nagapatigbabaw diha ka nato. Tanawa si David. Sa panahon nga siya nakasala at tubangan sa Ginoo, gikuha niya si Bathsheba. Praise God, diha makaigsuunan kang Urias. Si Bathsheba doon na sa ibana, mao si Urias. Praise God, iya gipapatay si Urias. Pero bisan pa man siya, naghinulsol siyang mga kalapasan, pero siya nakasala at tubangan sa Ginoo. Unsa may consequence ato? Hallelujah. Ang consequence ato makaigsuunan, praise God, tulo ka butang. Ngagibatin niya igsoon, a broken spirit and broken heart. Praise God, si David. Tungod kay si Amon, mo'y pinakamagulang